Tambag alang sa mga batan-on. Tambag alang sa mga batan-on ug mabasa kini sa Ecclesiastes 11 ug 12. Mga batan-on, pahimusli ang inyong pagkabatan-on. Paglipay samtang batan-on pa kamo, buhata ang gusto ninyo ug hinaot nga maangkon ninyo ang inyong gipangandoy. Apan timan-i nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. Ayaw itugot ang bisag unsa nga makapag-uol o makasamad sa inyong balatian, kay dili kamo magpabiling batan-on sa dugayng panahon. Busa hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ikaw, sa dili pa moabot ang makasubo nga mga adlaw ug katuigan nga moingon ka, dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Niana unyang panahona, hanap na alang kanimo ang kahayag sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon, ug kanunay lamang magdagom bisan human sa ulan. Niadtong panahona, ang mga bukton nga nanalipod kanimo mangurog na, ug ang mga tiil mo nga karon lig-on pa kabsa nag-umoy. Diutay na lang usab ang ngipon nga iusap mo sa imong kan-on, ug mahanap na kaayo ang imong panan-aw. Mabungol ka na ug lugos ka na gani makadungog sa hinagilis sa galingan, ug sa gitugtog nga huni, apan mumata ka bisan sa awit lamang sa langgam. Mahadlo ka na sa mga habog nga dapit, ug peligro na alang kanimo ang paglakaw-lakaw. Puti na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy, ug mahanaw ang tanan mong pangandoy. Muuli kita ngadto sa puloy-anan tangdayon, ug may magbakho unya diha sa kadalanan. Unya mopauli sa abog ang atong lawas, ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Wala gayoy kapuslanan ang tanan matud sa maalam, ang tanan walay kapuslanan. Human niining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ug kahadluki ang Dios, ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tawo. Hukman sa Dios ang tanantang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan.